ug kini akong pagtuo. Ibutang lang nato manong nga husto ka. Pero usa ra gyud akong pangutan na. Unsa may tumong nila nga ila mang patyon si Buni og si Simon? Muna'y pangutana da nga maglibog tinuod ta. Manigingon man no nga. May bawaan gyud na o kung madakpan na. Doy. Oh, Uy, ma'am. Toy, Was laklak diri si tay dinit, ma'am. oh nangita man sa to nimo. Unsa biya mo matoy oy? Bukangan og umagad, wa magkasinabot. Pag nangita to sila nimo, ikaw sa nangita nila mo nagduduwag hide and seek. Tuwi kan sa buhay, wala to. Paag mo kung subaw ka kaniya itong dapit. Kuyaw kay ni. Nanay, nagpinatsanay. Wala ba kay bawo tag isa na kriminal? Yan ka man naglaag mo, surusuroy mo. Nangita bitaw ko nila noy. Yan sa man. Una na kayo na una-unaan? Murag doon na gamay. Oh, mayo noon. Niya, sa man. Sa ganito sulbaro nun? Sulbarono na to. Katong mga tao nga buot na itong mapatay. Ug malagnit, maoy nagpatay atong tanod nga si Butoy. Saan na to pagsikop? Mao na. Oo. Imo sa una. Ayaw. Ikaw una. Kaya akong paminawon, unsay mo na hunahunaan. Okay. Sige mo sa gayo. Ako yun na. Akong buhaton mo ni. Unsa man? Magpalit tag armas. Nya, di lang sa nato ipakita. Ato lang sa taguan. Pwede. Unya? Ini kahuman, madto ko dito sa lungsod. Akong sagitan ng mga kulukoy. Panggawas mo diya mga kulukoy. Ako silang hagiton. Hindi gagod. Oh! Sa man day, cold blood na biya ako biya. Ngiliga sa? Unya. Ya, agito na ko sila ginubatay. Pero di lang sa ako magpakita sa akong armas. Magginabata yung mga unya, dili mo ipakita imong armas. Unsa may mo ipusil imong kamot? Kung mo gawas, gulitan din ang bukton! Ya, wait na yan! Unya musukol, unya mulugnot. Wala, mulugnot. Mo anak, aw, akong buhaton, anong, tukon, nga, musukol ka! Musukol ka! Musukol ba ka! Naon ra? Bago ni karon. Unya may armas. Unya mo mabunot. Di, Tiuli mo. Ana, slow motion. Ingan niyo akong buhaton, slow motion, bunot. bunot. Fuck! Tiyon. Fuck! Ah! Sukol man, sukol. Musukol! Taka ni mo, oy. Di mo ra na. Aw, di mo na dito. Imo mang tinudon. Tinudon to. Paratag panit ni Moy. Ikaw ba way ligo lalim ba? Oh, Mura to ko ah. Sapling. ikaw. Mura na mo ah. Mura. Good. Maayong nga idea. May nga diya. Pero namati ka sa ko ah. Unsa man imo ah. Simple raman kay ning ako ah. Unsa man. Ikaw akong ipaon. Palakaw-lakawon di ka. Dinilang dul sa ato. O di ba mahimo dito sa may bukid-bukid ba? Di ba? Unya. Unya kay inilamang ka. Oh. Papilar naman ka. Oh. Siyempre makaila na gina sila nimo. Oo niya. Tuulon man ka ana. Ini ka patay ko ana naman na sila. Dili paminaw lang. Sige. Inigduola na nila nimo. Oh. Magpahipi ko. Di ko magpakita. Di ka magpakita. Inikaduol lagi nila nimo. Dinha na ko mo gawas. Ako may hero dinha. Ako uno. Ha. Humana na. Nya. Nagduol na ko nila. Saan mo nimo sila? Ya kay membro man ko sa Kung Fu.
Kung puha. Di ko magpasaba. Saan mo? Ipi ko, naon. Agka! Ana? Oh, anak! Unya, Ugma ana. Eh, manganda mo kog pusa sa ana. Unya, saan lagi? Naon akong kamot. Anaon! Ya, pusasan. Ha? Kuman. Pananglit, pusas na ka ha. Tabirahon, hindi ka, anak. Birahon ka mo sa mua. Oh, nya! Human! Pagbuhat sa, kaya pa may diktar. Oh, lagi. Ano, pusas na ka. Oh, Di na, na. dili na. Ikaw din. Ano ka? Anak, Nindot mo. simple na kayo. Ang akong karma sana. Ano? Balibo. Saan man mo? Hala. Tingin kayo. Di ba? Ayaw lagi! Ayaw! Pusas ko ka. Ikaw kaliyo. Gitay git mo kayo. Mama! Oo nga! Mamatay tungkol sa gitik! Di ba? Nindot ka! Nindot na! Ako balibo. Hello. Nindot mo! Hoy! Andoy! Saan ka? Kanding lang yapon? Ano tay? Ang taong kayo, sige man kakatubangan ng kanding, oy. Huwag gini mahinungdan, ay. Marika, dali, marika! Sarit sa teha. Dali, ana! Yara, good. Sing shag ito, siya pasturyag bungol. Ngang! Muntag gabi, ayaw mo tubangon ang kanding, manggod! Huwag kayo lain trabaho! Kanding, kanding! Yung kawaton eh. Kawaton. Ano sa man? Ikaw ba? Wala na dyan kayo lain batayan ang kanding, kanding! Sam sa ka, oy. Akong gibalhin kay nagsigig hilak, walay sagbot dito. Sus. Sukad gani ha? Hantod karon? Ang kanding mong gatubang? Ha? Samang ka, eh. Ano sa pa di ay? Maniwang niya na. Maniwang. Naa si Flor! Huwag kayo sali sa imong suon! Flor! Flor! Marika! Marika! Tay, di lagi na ka mo si Flor, anak. Di ka mao. Ang pagtugway, di ka mao. Ya ka lang da. Ngita dyan ka palusot. Kailangan ha? Kailangan. Kamu, uban ka na ko sa trabaho. Si Flor mo yung tugyan niya ng kanding. Di, Flor! Nangusap ka niya! Ya. Ngano tay? Marika. Lay. Ogma! Ikaw na yung mangumpay ng kanding, ha? Itugway ni. Ha? Katang ka na mga sagbot na sa kalibunan. Ikaw na yung manguha na. Asam ko mangumpay. Sa mangumpay nga, masag ato ka sa highway. Anas kasagbutan. Samtang ka. Kaya ako nang dadun si Andoy. Patrabahoon ko na ni. Ano sa mong trabaho atay? Halimot ka dong? Ha? Kapag inspeksyon ng kabalayan, kung hain ang kanding, kung kinsay na kadakop, Nasa niyang style lang nga Style. makakita tagubutan ni. manahaplo na. Ugma, imo na ng, kuhan ha? Imo na ng pakano ng mga kanding. Ikaw na yung pakano ng kanding. Iya man ang trabaho ni Andoy tay, di siya mangumpay. Ay pagkuhan ha? Ay pagdiki-diki ha? Ikaw mo akong gusto nga pukuhan. Kaya si Andoy ako pagbubon, pakuyugon ako. Ilong tay, Sabot! mapakan ko kiro tay. Uy! Pura, pakungon ko na yung duwang unyo ron. Sige magtutoda. Dito ra ba kayo ng kanding kay manungay? Manungay. Basta mo ano to. Ugma, ikaw na yung mutugway na yung mga kanding. Kaya akong dadon si Andoy sa akong patabuon. Gusto nang nanatay. Basta lagi, Saman, basta. maniwang gin ang kanding. O niya, ano blay? Kamu gid akong babayaro niya. Na si tatay pabayray kay siya nagsugo ana. Basta lagi. Tama. Yaw. Ito ha? Ano na yung trabaho ha? Ang kanding at mana? Bart, po. Oh, saman. Balik ka ugma dito. Mulong. Bro, matod pa si mong pulong. Di ko magpapupa dito. Ako lang ang tawan. Sa hapon na lang ko mga to, Bart. Paning kamuti, bigod, Bart. Dili dito ang masakpan, Bart. Dikado kay ka na, Bart. Ay kiguulan na, Bart. Nananas akong pahak. Natultulan na lagi na nato kung hain ang mga kanding. Ikaw, nakita mo gani mo? Oo, lagi. Nalipat lang sa paghipo sa to. Para
para na ako marag maglisod sila paghila niyo. Oo, maglisod yun sila. Pero, magbantay lang yun ko. Kalisod na ni Part, kay kapatay ra ba ka? So, kung mas kagayonan, nakakako to siyang pasagdan, ako siya malaot. So, kung balik mo rito Part, ang mga bata ba? Katumilingaw-lingaw ang mayo. Oo, nama ka ditong kanding ng lugaran. Oo. Nakita na ko itong nag-aam sa kanding. Makipag ko na ito. Mangas tinulong. Kuha na natin. Ayaw lang sagdiya sa imong trabaho. Mintras wala pa tayo masudang lain. Anugon, biya kayo, dugan na biya ka anak. Yan na lang pangitag laing trabaho, good. Nya usahay, madugay man mo be. Ay, di na lagi. Nagsabot namin ni Flor. Tagkinsa na mo, makaunag kuha ni mo. Na, basta lang yung kay kakuyo, giniguli. Nadlok sa bitaw ko na yun eh. Kina ang mga kriminal isugra ba kuno kayo. Nya, ari pagis mga kakahuyan magpuyo. Di mo na taga din, he. Nga, ang giingon ra ba pod? Ang giingon-ingon sa mga tao nga si Bunyog si Simon ang gidungtan. O ba nay? Mo di balita? O lagi. Yang katong tanod nga napatay, nasugatan ramang ko na to. Kuya, wag di ana sa. Sakto pa. Bisag kinsa lang ilang masugatan, ilang patyon. Ah, mao lagi. Nah. Nya nay, unsa naman lagi buhat sa mga tanod nato? Og ninyo resibyo nga suko man kakuno kayo. Bitaw? Yan hangyo lagi nga dunay mga pulis i-destino din sa ato ah. Kinahanglan gyud nay uy. Labi na, wa para ba gyud ka madakpi ang nakapatay ni Noy Butoy. Mao lagi. Mo gani nagikabalakan din sa tanan. Munang ikaw ayaw gyud pagbut-buot nga mag-inusara kag pauli sa ato. Kay kuyaw nagribisan asa pa ta din na sumukuyaw na kaayo. Ila kumpiyansahan. Nay, kung mahimo nay ba, kamo lang duang floor ang wadto nay ang mukuha nako nay. Kay lisod sa kay si Flor